Maayong adlaw mga higala. Nagtuo ko nga ang kahayag ug panalangin sa Ginoo nagadan-ag ug nagauban kaninyo sa kanunay. Welcome sa atong panag-uban dinhi sa kahayag taliwala sa kangitngit. Atong tun-an karon ang plano sa Dios sa pagpabalik sa tawo. Sukad pa sa sinugdanan, ang tawo nahimulag tungod sa sala. Apan wala gayud gibiyaan sa Dios ang iyang mga binuhat. Adunay dakong plano ang Dios nga makapabalik nato sa iyang presensya. Ug kana mao ang labing dakong mensahe sa kaluwasan. Ang Dios nagahimo sa tao nga matarong. Apan si Satanas sa diha nga nahulog dinhi sa yuta, milampos sa iyahang paglingla, pinaagi sa bitin didto sa tanaman sa Eden. Ug ang yawa nakahimo sa tao sa pagsukwahi sa sugo sa Dios ug sa dili pagtuo sa iyang mga pulong. Ug ang nahitabo, ang tao nahimong ulipon sa yawa. Ug ang sala misulod sa kalibutan, pinaagi sa usa ka tawo nga mao si Adam. Ug ang kamatayon misulod pinaagi sa sala. Ug tungod niini, ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang mga tawo. Sanglit ang tanang mga tawo nakasala man. Sa diha nga si Adam nawad-an sa paglaom human siya nakasala, ang Dios naghatag og pulong nga makapadasig ngadto kaniya. Ang pulong sa Dios nag-ingon, ug ibutang ko ang panagkaaway sa taliwala mo ug sa babay, ug sa taliwala sa imong kaliwat, ug sa iyang kaliwat. Siya magasamad sa imong ulo, ug ikaw magasamad sa iyang tikod. Sa diha nga ang tawo nakasala, si Kristo nga mao ang nagbuhat sa tanang mga butang, mitanyag sa iyang kinabuhi alang kang Adam. Si Kristo mitanyag sa pagbayad sa suhol sa sala. Ug niana, siya mao ang kordero nga gihalad. Kay nasayod kita nga gikan sa walay hinungdan nga paggawi nga atong napanunod gikan sa atong mga ginikanan. Kita gitubos dili pinaagi sa mga butang madugta, ingon sa salapi o bulawan, kundili pinaagi sa bililhong dugo ni Kristo, nga daw sa nating karniro nga walay buling o hugaw. Si Jesus gitagana ng daan alang niini, bisan sa wala pa ang pagkabuhat sa kalibutan. Apan niining kaulahi ang mga panahon, siya gikapadayag na tungod kanato. Ang manluluwas sa tao nga mao si Hesukristo, nagagikan sa kaliwat sa babay, nga mao ang magasamad sa ulo sa bitid, nga mao ang yawa. Si Kristo kinahanglan ani ining kaliwatana nga igaanak sa babay, aron iyang ikahibalag kining bitin sa dapit diin ang sala misulod sa tao. Si Kristo gianak ba sa tao? Ang tubag niini nga pangutana atong mabasa sa Galacia 4:4 ug 5 nga nag-ingon, apan sa pag-abot na sa tukma nga panahon, ang Dios mipadala sa iyang anak nga natawo ug babay, natawo ilalom sa kasuguan, aron kita managdawat sa pagkasinagop ingon nga mga anak. Busa gikinahanglan nga pagahimuon siya nga sa tanang kahimtang mahisama sa iyang mga igsuon. Sa diha nga si Kristo natawo ni Maria, siya nahimong sama kanato nga nakaambit sa unod ug dugo, aron pinaagi sa kamatayon, malaglag ni Kristo ang may gahom sa kamatayon, nga sa ato pa ang yawa. Ang Biblia sa dayag nagasulti nga si Kristo misulob sa pagkatawhanon. Hinuon siya wala makasala. Si Kristo mibati og kakapoy. Siya nakasinati og kagutom. Siya giuhaw. Atong nakita nga si Jesus miambit sa pagkatawhanon ug bisan pa niini siya wala makasala bisan sa pagtagbaw sa iyang panginahanglanon. Ang relasyon ni Kristo sa Dios ug sa tao dayag. Ug atong masabtan diha sa balaang kasulatan nga nag-ingon, batuni diha kaninyo kining hunahunaa nga mabatunan ninyo diha kang Kristo Jesus, nga bisan tuod siya naglungtad diha sa kinaiya sa Dios, siya wala mag-isip sa iyang pagkasama sa Dios, ingon nga usa ka butang nga pagailugan. Hinunua, gihaw-asa niya ang iyang kaugalingon diha sa iyang pagsagop sa kinaiya sa ulipon, diha sa iyang pagkasama sa mga tao. Ug sa nakita siya diha sa dagway nga tawhanon, siya nagpaubos sa iyang kaugalingon ug nahimong masinugtanon hangtod sa kamatayon. Oo, bisan pa sa kamatayon diha sa krus. Atong masabtan dinhi nga si Kristo nga may hulagway nga Dios, mikuha sa hulagway nga pagkatawhanon. Siya nga sama sa Dios, nahimong sama sa tao. Siya ang atong magbubuhat og Ginoo, apan nahimong binuhat og sulugoon. Akong ibalik alang sa dugang nga pagpasantot.
Atong hinumduman nga si Kristo nahimong tao. Si Kristo na tao ilalom sa kasuguan. Si Kristo nahimo siyang tumlo alang kanato. Ang kasalanan natong tanan gibutang diha kang Kristo. Si Kristo nga walay sala gihimo nga may sala alang kanato. Nganong si Kristo misulod man sa tawhanong panimalay. Ang tubag niini nga pangutana mabasa nato sa Juan 3:16 nga nag-ingon, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing dayon. Sa dihang namatay si Kristo sa krus, iyang gibayaran ang bayad sa sala nga mao ang kamatayon. Kini mahimo nga kapasayloan og kinabuhing dayon alang ni adtong midawat sa iyang dugo pinaagi sa pagtuo. Kita pagamatarungon pinaagi sa iyang grasya, ingon nga gasa, pinasikad sa pagkatitubos tungod kang Kristo Hesus, nga gitanyag sa Dios ingon nga halad pasiguli pinaagi sa iyang dugo. Sa maong halad nga atong pagadawaton pinaagi sa pagtuo. Kini mao'y pagpakita sa pagkamatarong sa Dios, kay sa iyang langitnong pagkamainang tuson gisayloan man lamang niya ang kasalanan nga nangahimo kaniadto. Si Kristo nahimong sama nato aron siya makahimo sa pagtabang kanato. Mao kini ang giingon sa Biblia. Si Kristo sa tanang kahimtang gikinahanglan nga siya mahisama sa iyang mga igsuon aron mahimo siyang maluluy-on ug kasaligang labaw sa saserdote. Sa diha sa pagpangalagad alang sa Dios sa paghimog halad pasiguli alang sa mga sala sa katawhan. Kay maingon nga siya gayud nakaantos man sa diha nagitintal siya nan makahimo siya sa pagtabang kanato nga mga ginatintal. Mga higala, si Kristo mianhi aron sa pagpangita og pagluwas sa nawala nga mga lalaki ug babay. Siya gihulagway ingon nga magbalantay sa nawala nga karnero. Mianhi siya aron sa pagpasiguli sa nawala nga panagway sa Dios ngadto sa tao. Siya gihimo nga may sala tungod sa iyang gugma kanato. Ato siyang dawaton ingon nga atong manluluwas og Ginoo. Daghang salamat sa inyong pag-uban. Akong panghinaot nga ang kahayag ug panalangin sa Dios magauban kaninyo sa kanunay. Kita-kita na pud ta sa sunod nga video.